Hi langga, mayong adlaw. Ako si Teacher Novi. Ug karong adlaw atong kat-unon ang mahitungod sa letter I o letrang I. Ang letter I o letrang I adunay sounds o tingog nga I. Utruhon nako I. Magdungan ta sa pagsulti sa tingog sa letrang I. Utruhon nato I. Kamuna usab. Maayo kaayo. Ug mao kini ang mga butang o mga hulagway nga nagsugod sa letrang I nga may tingog nga I. Iro. Isda. Iring. Ug daghan pang mga butang nga nagsugod sa letrang I nga may tingog nga I.